guys, good morning. Good morning, may adlaw. Hinay kalapok. Karon mulakaw mi, o bano, banana. Kay mangambas mo bisikleta. Kaya nakaluyan man sa Ginoo. Nakakugkog siya. Kwarta gamay, ug nangandoy og bisikleta. Palit ko na siya. So, saan na saan na mo balit pa din siya. So, saan na to? Pugong dun na. Pugong suwarta kay kayo. Isod. Palit din siya rin. Ito lang pagsuportahan kay saan man. Nangga mo lagi na to. Tinangga. Sana all. Paano masabi? So, mga bas, pero madawa. Kaya mong lakaw ron. Ano yung habana, ilumon na kayo. Ilumon din eh. So, tawag-tawag nagkahilo pa. Magmasa ko. Sige, see you later. So, ini tanaw ni ball bicycle nga na-malocate sa dao. Kung nindot pa, barato ba na dyan. Guwapa man. $20,000 violet. Kani 50,980. Sebut pa no? Guwapa lagi. More 29er niyo. 9890 basig ko ana ni. Unsa ni siya? 105. Ay lain manok na. Kana unsa ko ana na? Iko. Ha? Iko. Ikaw ganag niya na. Dahil sa lamig prutas. Dako ilang saging oh. Dami kay pisliton. Taning Sikad Master. Mone, ang ganan. Yeah, Agent X. 11,000. Ano ni tusik? Tag 13. Aloy, ha? Segundo. Tus. Ah, ang saan? 1/8 itong renter. Pro Max? Pro Max. Mas lami, 7 kayo. Lahat, bakit ko, di ba yung 29? Ni Salvador Bike Shop. Kilid sa City Hall pagkadalan. Tawas. Excited na kanisa eh. Ito excited oh. Hala! Okay, color yung isa pa. $6,000 doon. Pero kasagaran 6,000 nga price is dili alloy. Nga may lagi pa siya na alloy. Di alloy na lang is na adjoy budget. Kaya at least mulungtad ba. Nagli color ilang stock. 6,000 na ni siya. Wala na mag-apitindira niya. 6,000. 7,000. Brato na kayo mga bike. Kung pa-exercise lang, okay na kayo. Bikes na kayo.
Ito na sila ni, Agent X nga yung gusto. Okay, so di ka na may diri skill bar, pero bad news kay wala tong ganahan yung Agent X. 29er ang supod. 27 ra mo gusto kay at least dili ito bakito ang forma. So wadto ta sa Palma. Ball speed bike balik. Ay gani kay Abre na. Palma ni, Palma. Oo. Pila na yung amigo? Agent, lagwa pa ni siya color po. Gisel na siya. Pila. Mahal yan sa banta. Kuha na yung balagyan niya. Basic. Kuha na yung balagyan niya. Kuha na. Matanda sa ba? Dari kilay-kilay niya. Orang. May paling orange pa o lami akay ko. This na lang. Ha? This. Yes na. Baka po di pa o. Nasa baby sa na. Ako kagay na kasi. May na. Aloy na ni. Agent X. Hmm? Asa. Ito 30 ka 30,000. Kani 14,000 pa yan din. Matay na. Alotech. Kani Aloy. Agent X. Alotech. Hindi. No tissue kaganto na lang yun. Sila sa imo na. Click. 29 din o. One by one niya, paset na po naman. Ni Alotech. Paano? Mahal lang. Alotech. Kaya taka-afford na. Uli sa lang ni kay maniyuto kay gutom na kayo. Wala mi kapili, wala mi kapalit og dayon dito sa Palma. Adto mi nakapalit sa una. Kay naay garas ang body. Daghan na siya garas, hatag unta niya G's na lang. Last price, barato na siya para sa Agent X. Nga ingadto nga klase. Udah ka mo siya garas god nya ni adto po mi sa mansasa nga dapit katong new bikes. Iyo po sa lahat ng Agent X na Bike City. Ba mismo. Yun siya nga. Lami ko ng makeup ron kay normal ra. So, sahay day abnormal eh ko. Natural looking ra nga makeup ba. Paano masabi? Ha? Ito man di ka ha, makeup mo katong patay nga, makeup ka. Mao ni. Tumuro patay. Basta mat gani, mingon niya siya nga mura kung patay. Kay uga ko no. Apa po mat nga glossy effect diba? So uga gina siya, mura pina Ivy Aguas ba siya. So guwapa ko. Ay bugo na maot. の虜になってしまえばきっと Ana, giri mo siya ng imo dong jung dayigon imong asawa, ito mag-away di oras ani. Sabi ko ta gwapa pero lami magit tumatong bana may mga gwapa ta. So magsakyan na lang mi kay di jud madas matagtiki. Di wada ang hubag nga ilingkod sa motor. Ma'am tay ligo ta ning sakyanan na tingluya. Si mo gud pug uwan nya lapo kay ning amo ah. Balik mi sa saan Sikad Master? Sikad Masters. Bang sa man Petron. May yung gisusiling ang putok sa grano. Pilihan niya Agent X44, Agent X Air Force. Ako na nag-test yung ginanap sa
Wow. Kabi singot pa ibo dah lipay. Ayan niya. Lipay na ka. Kinali pa yan. Nga nahurot na to kwarta. Ha? Salamat ka kay gwapo ka. Uli pa, ambot lang. Apoy. Ibag mo sa mic. Libre. Bayad niyo. Kajak mo ko daw si Zeg. Tawo sa buta. Ginan siya sa kubkob. Why ginan siya? Gipait mo na. Singot. Okay guys, so maura to ang akong vlog for today. Ang pagpangambas na mogbisikleta. O ang pangandoy sa kumbana. Maura to kayo. Tagbaw og hawid are. Ipay na kay kana. Ito sa kapalit kasi mo kaugali mo Pay na gawin ko nagkuhan. ay. Mabay itong bike. Kauban may itong asawa. Bike. Hindi na butang mag-jogging. Hindi na mag-jogging. Banig. So, maura to. Kaya maghawid pa ko arip ng hawiya. Thank you for watching and please do subscribe to my YouTube channel para makatabang na ako guys nga mo grow ang akong YouTube. Ako na dyan kayo nagtabang na ako mo subscribe mo. Salamat. Maayong adlaw.